Mga pita, mga pi. Dahil na. Mo ni dire guys, layo man bikire nya o kapalit ganina, kapalit ko og kanang kuan, suroy-suroy. Mo ni siya. Ako mama. Si mama. Akong mama guys. Gwapa guys no. Tas ilong. Tas ito ilong akong mama. Namutbot. Palyo po ko. Abli mabi. Gwapa bitaw. Ngaon ta guys, ngaon. Manimo. Gutom man. Ilang to display to be to. Kay mi pambo. Sama ka. Manamig timo guys. Thanks for watching guys. Wala mo kakaan. Ano ini isa ka bahay ba nga naluoy na mo gilang agami. Gawa kira sa online ni baga. Wala magpista. Wow. Minga pala simbahan ito kili sa simbahan ba display. Han. Wala Ina, nang baryo Han. Ina sa good Han. Thanks for watching. Ano ba? Daghang kuan diha kanang Ano ba? Thanks for watching guys. daghan bang kuan Diba? diha kanang antingan anak kanang kali-kali silbi magpista. Ina sa ba? Thanks for watching guys. Sino to ba? Thanks for watching guys. You eating pan. Ikaw po ma. Ay wa balik. Sige na ma. Thank you for watching. Dali na. Pinang kape. Yeah, thank you for watching guys. Ngayon ma. Yeah, thank you for watching guys. Kita may hanging na ako tao. Sige na, ragod. Salamat guys sa pagtanaw. Sige na. Salamat guys. Mahigop ako kape. Mahigop. More to guys. Bye. Ingat.